The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. Si Manasais nga naguluhan, magmahingpit ta maingon nga hingpit ang langitno natong amahan. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay duha ka mga Roman numerals o gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang pinadayag ug ang Roman numeral 2 mao ang kasinatian. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gipakita sa Roman numeral 1 nga hingpit ang langitnong amahan. Ug moadto ta sa kasinatian, gipakita sa Roman numeral 2 nga hingpiton pinaagi sa gugma sa Dios. Moadto ta sa Roman numeral 1, kini mao ang pinadayag. Gisgutan dinhi nga hingpit ang langitnong amahan. Ang sulod sa Roman numeral 1, busa magmahingpit mo maingon nga hingpit ang langitno ninyong amahan. Mateo 5:48. Busa magmahingpit mo maingon nga hingpit ang langitno ninyong amahan. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga naghisgot kalabot sa pagkahingpit sa atong langitnong amahan. Point A. Mga anak ta sa amahan nga dunay Diyos nung kinabuhi ug Diyos nung kinaiya sa amahan. Busa makahimo ta nga magmahingpit maingon nga hingpit ang atong amahan. Aron mahingpit ta sa ingon niini, pahimuslan gyud nato ang pagpaambit sa Dios nung kinabuhi o kinaiyangan hinato pinaagi sa pagpahimulos sa amahan mismo. Point B. Ang Efeso 4 sa kakapitulo nga naghisgot sa paghingpit sa bag-ong tawo pinaagi sa pagtubo sa kinabuhi. Hingpiton gyud ang bag-ong tawo nga gilalang ni Kristo aron makabuhat kini. Aron mahingpit kinahanglan nga maumulan ta ni Kristo. Nagpasabot kini nga samtang giumol ka nato ang malangkubon sa tanan nga Kristo aron nahimong tanan nato mahingpit diha sa kagamitan ang bag-ong tawo nga hingpit og mga galamhan. Moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kasinatian. Gisgutan sa Roman numeral 2 nga hingpiton pinaagi sa gugma sa Dios. Ang sulod sa Roman numeral 2, kanang magmahingpit ang katawhan sa gingharian, maingon nga hingpit ang langitno nilang amahan, nagpasabot nga hingpit sila diha sa iyang gugma. Mateo 5:20. Kay moingon ko ninyo nga kung dili ngani mulabaw ang inyong pagkamatarong sa mga eskriba ug sa mga Fariseyo, dili gyud mo makasulod sa gingharian sa mga langit. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga naghisgot kalabot sa gugma sa Dios. Point A. Ang Diyos ng gugma maong kinaiya sa pagkamao sa Diyos. Busa-usa kini sa maynungdanong kaayo sa Diyos. Nagkinahanglan ang masalandong gugma sa Diyos, isip maynungdanong kaayo niya sa kaayo sa iyang kaluoy aron moabot nato diha sa lalom nga gahom sa hulog natong kinabuhi. Point B. Gibubo na ang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag na kanato. Sa pagsinati og pagpahimulos nato sa Dios nga amahan diha sa iyang gugma na sinati og napahimuslan nato nganhi sa atong kasing-kasing. Hingpiton pinaagi sa gugma sa Dios. Point C. Gipadayag sa 1 Korinto 12:13 ngadto 13:8 nga ang gugma mao'y labing maayong paagi aron mahimutang bisan unsa ug mobuhat og bisan unsa matukod lang ang lawas ni Kristo. Mga tao gyud unta atang nabahaan ug naanod sa gugma ni Kristo. Masama sa Dios ng gugma sa pagpulog dagkong tubig nga hinato ug napugos nato nga mabuhi ngadto niya nga gyud mapugngan. Point D. Kisultian ta sa 1 Juan 4 sa sekreto kung unsaon nga maisugon tang mobarog sa atubangan sa hukmana ni Kristo magpabilin sa gugma. Ang hingpit nga gugma maong gugmang nahingpit na diha nato tungod sa paghigugma nato sa uban pinaagi sa gugma sa Dios. Naghiklin sa kahadlok kanang gugmaha ug walay kahadlok nga masilutan sa Ginoo inigbalik niya.
Busa niini nga simana size nga naguluhan, magmahingpit ta maingon nga hingpit ang langit no natong amahan. Kini nga talamdan dunay duha ka Roman numerals o gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mo ang pinadayag nga nagisgot kalabot sa hingpit ang langit ng amahan, o ang Roman numeral 2 mao kini ang kasinatian nga naghisgot kalabot sa hingpiton pinaagi sa gugma sa Dios. Daygon ang atong Ginoo.